Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Miriam, 56 anyos, taga Buaya, Lapu-Lapu City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa lihok sa akong anak nga makaingon gyud ko nga dili ni normal. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, baho agud aron. Unsa man ang imong giluto? Gibuan ka? Ang imo mo ng paborito. Pork steak. Ha? Oh. Lain na sa akong gibati ganina, oy. Han, unsa ka kung magpiti ka? Ha? Ngano di ay? Si pagtuon nimo, mumabdos pa ko. 49 anyos na ko, no? Og dili na pud maayo para nako nga mumabdos pa. Pero mas maayo man gud para sigurado ba? Ay, sige, good. Og madayon, magpiti ko. Unya, unsa resulta? Ginoo ko. Sakto gid ka, Jun. Mabdos ko. Diyos ko. Jun, unsa may angay na buhaton? Unsa? Ipakuha ninyo ang bata? Opa, mao'y gusto ni Jun. Og niuyo na lang sad ko kay nahibaw ko nga dili safe na ako nga magmabdos. Pila na goy akong edad. Pero dako ka ng sanak. Huna-huna nagmayo. Pa, hugot na nga among desisyon ni Jun. Ipakuha na lang gyud ni namo. Ipainom na ko nimo. Sigurado gyud ka nga effective ni Jun? Mao man kuno. Aso ay lang. Sige. Aray! Jun! Miriam? Oh, naunsa man ka? Sakit! Sakit akong tiyan! Oh, basig mauna na! Antusa lang! Kumusta naman ka? Okay na. Nawawa naman ang sakit. Pero wala ka magdugo. Maulagi. Jun, dili ka ha. Kusog lang gyud kaayo ang kapit sa bata. Unsa ka, Miriam, kung magpa-check up na lang gyud ka? Ayaw na. Delikado. Basig masakpan ta nga nag-inom ko ani. Ako na lang ning antuson. Unyang imong pagmabdos? Wa ko'y mahimo. Ako na lang gyud ning padayonon. Oh, Miriam. Recorded by X Thunder Gaming. Gipadayon na lang gyud nako ang akong pagmabdos. May nalang gani kay maayo ra ang akong pagpanganak. Pero sa dihang niabot na og 6 anyos ang akong anak, doon na ako'y nabantayan niya. Unya, bisag unsaon na mo siya og badlong, ma'am. Dili gid siya mo patuo. Magdagandagan og maglikid-likid gyud siya sa classroom. Mao ba, ma'am? Mangutana lang ko, ma'am. Unsa may batasan niya sa inyo? Mausad, ma'am. Badlongon sad kaayo na siya. Mao ba? Ma'am, pasensya na gyud kaayo ha. Way problema, ma'am, oy. Pero mas maayog ipa-check up ninyo og psychiatrist ang inyong anak. Huh? Dili na kinahanglan oy. Bunal yung mo'y kinahanglan ng bata. Dong, ayaw sa dingon ana ah. Dili mo na magmatngon gud kung dili makatil og bunal. Pero basig mapuno na lang siya sa bunal. Pero naagid na siya problema. Mas maayo eh nga mapatan-aw na to siya doktor. Sige, sige. Possible nga may ADHD ang inyong anak. ADHD, Doc? Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Og maayo kay sayo ning masugdan. Kay may chance pa nga mahimong normal ang development pinaagi sa therapy. Suporta sa pamilya og ingon man guidance sa school. Salamat kaayo, Doc. Unsa man gyud atong buhaton? Gituman naman nato ang ilang gitambag. Pero wala mo pa man gyud mausab si Andre. Ug murag misamot man hinuon. Hasta ko. Okay ba kung si angat kong buhaton na. June. Naglibog na gyud mi og unsay angay namong buhaton. Dili sad ko gusto nga mobalik sa ospital kay nagkagrabe man hinuon si Andre. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, hyper, badlungon, dili maminaw og mag-wild kung dili tumanan sa gusto. Mao kini ang batasan ni Andre. Symptoms ba gyud ni sa dunay ADHD o Attention Deficit Hyperactivity Disorder? Ikaduhang pangutana, unsa may nakaingon ani nga disorder? Tungod ba kay batasan ng gyud ni niya or tungod sa among pagpadako niya? Ikatulong pangutana, usa kaha sa nakaingon ani ang pag-attempt nako og pagpakuha sa dihang gimabdos ko pa siya? Ikaw pa to katapusang pangutana. 49 anyos nako sa dihang nanganak ko ni Andre. Okay pa ba ding idara nga mga anak? Or may bati na siya nga epekto o resulta sa akong anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Miriam. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniyan sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong medical problem, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man lagi ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakpayan sa Sugbo. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga hope for the best, prepare for the worst. Mao magyud siguro ning kining Murphy's Law ba. Moadto kuno kag usa ka lugar, mag-expect ka nga daghang problema, mo kasugat. Ya mag-prepare ka. Pananglitan og moabot ning mao ning problema ha, naa naka-ready na ka sa pag-counter. Rather than magtuo ka, way problema ni ba, smooth sailing ni, simple ra ni kayo. What about kung naa? Nya dili ka prepared. Ito nga, why problema ba? Why burn out dito? Tayo na lang pagdag flashlight. Now what about kung mo burn out? Now why ka charge mo cellphone? Na na na. So, mga na, wa kay powerhouse, kuan sa tawag na, reserve. Wala kay flashlight. So mga na mga kuan sa bantayan sa kinabuhi. Ang ato magtatampo ka na lawa si Miriam, 56 years old, taga Buaya, Lapu-Lapu City. Kumusta naman day si Mayor or si Congressman Ahong Chan, no? Sa una sa active pagkustinis, so usahay magkaabot-abot minina niya, pero kusog mo kay ni siyag bula. So, dili silang Mayor Balchong, no? Musta naman si Mayor Balchong, si Kapitan Chris Ababa, no? Ya, sa Kantawan, Naga City, Cebu. Musta naman ang atong mga silinganan diha, no? Inuot nga dili ta diha manimahong iti sa manok ug hugaw sa baboy, no? Alright, so napaday ko'y gibutang day. Musta naman si Virginia Pilo, Tony Pilo, ug Jimmy Pilo. Mga parintin ako ning mga Pilo, no? Diha sa sa guba man siguro ning inyo ton, sa ning inyo. Ug mga grupo sa LGBTQ diha sa City of Naga, no? Sila si Mika Kaye, si Bika Dihus Kanyada, Junis sa Junis Karinderia, no, Barangay Tungkil. Akong balikon, being a homosexual or being a lesbian is not a disorder. Ha, dili na siya outright disorder. Mahimo lang na siyang problema, disorder, kung ang imong pagka-homo, ang imong pagka-bisexual or pagka-lesbian is ego dystonic, meaning it is against your will. You are not happy, contented, proud of being one. But as long as okay ra ka sa imong pagka-homosexual, wala problema. It is a way of life. As long as you will not do anything that is against the law. Ha, pero gay homosexual man ko, di mo ni mo ana, di dakpon sa kas pulis. Okay? Una pa'y kinsa man ning taga sitio Nava Mambaling. Abi ni kung nagnava naga ning Nava nampo ni Mambaling, no, si Josipa Saruno, Saruna o si Junri Sabruso, no? Sa gun sa magka ni Inday Sabruso diya sa Vicente Soto. Alright, so going back to our sender, si Miriam nga taga Buaya, Lapu-Lapu, no? Bag-o lang mi diha sa New Town, no? Isponsoran mi ni among presidente sa Lions kanhi, si Jot Jot Chongbian, diha mi sa Savoy Hotel. Moagi mi sa inyong barangay Buaya, Lapu-Lapu, Miriam, no? Naman ni murag naa ni siya dol sa runway sa Mactan Airport, no? Unang pangutana ni Miriam, hyper sani badlungon, dili maminaw og magwild kung dili tumanon sa gusto. Mao ni ang batasan ni Andre. Symptoms ba gyud ni sa may ADHD or attention deficit hyperactivity disorder? Well, kining attention deficit hyperactivity disorder na ang diagnostic criteria ani suma sa among Biblia sa Diagnostic Statistical Manual of Mental Disorders sa psychology, psychiatry. Ginakuha ni siya short attention span, irritability og hyper activity. Ha, di good mo minaw man na madlungon. Pero naa po tay problema, another is kining conduct disorder. Ning conduct disorder, mo di di gyud mo follow og instruction. Ha, mo na yung mga tawhan nga kung mudako na, most likely will develop antisocial personality disorder, and these are the kind of people na who will, because they will not follow the rules, the law, will end up in jail. 85% sa mga naa sa jail, mga ingon ani antisocial. The remaining percentage is wala ko'y budget nga i-hire og abogado. Dili tanang piniriso kriminal, ha. Naaring gyud ay mga biktima sa panahon. Nga moingon na, abay, tagaan ta kag 1 million. Hantod ka mamatay, di man ka kakita aning 1 million sa imong kinabuhi. Ang kuna na lang, ikaw may nagmaunay, mao na, kay para malibre ko. Na ay mga istorya ingon na. So, kini imong anak, Miriam, ipakita ko ni, asa man ning ino, naa ba Lapu-Lapu, no? Pakita kanino diya sa naay Maayo Clinic diya, naa daghang psychiatrist diya. Naa diya si Dr. Tampos, Dr. Lim, naa si Dr. Cinco, daghan kay mga psychiatrist diya sa Maayo Clinic. Ako ning mga kauban sa una sa Vicente Soto Department of Psychiatry, no? Sa kasayuran sa uban, ako Dr. Rene Obra, ako may hippie or department head diya sa Department of Psychiatry sa Vicente Soto for many years, until na nawa na ko. Lain na pod. So kining mga nagpractice na sa Maayo Clinic, mga maayo ni silang mga psychiatrist. Ipatanaw na imong anak, Miriam, no? Kaduhang pangutana, unsa unsay ansa ni unsay nakaingon ani nga disorder? Tungod ba ka batasan na gyud niya or tungod sa among pagpadako niya? Way laghang mga hinungdan nganong naa man tay ingon ani mga problema na autism, na disorder, na language impairment, daghang mga inborn sa error nga matumbok nato bio psycho bio, biological, psychological or napi uban due to drugs. Gikatali na sa research nga mga mama while nagbuntis is alcoholic, most likely ang ilang anak ay nagkataw na ay mga problema. Ha? So kamo mga buntis karon na minaw nako, may mo ba og dili mo sige hubog or hasimba ko lang nag-drugs mo, no? Dako kayong posibilidad ngayong anak maapektuhan or naa ba mo'y kanang gitago nga mga psychological problems like anxiety and depression, makaapekto ni sa development bata sa inyong tiyan, no? Ng mga tao, mga buntis nga na naka-experience mga traumatic incident, ha? Diya sa north of Cebu, I'm sure na mga buntis diya nga na trauma gyud tungod sa atong aging linog. So expected na nga maapektuhan pod og kinsa may nagbuntis diya. nga apektuhan pod ang nagtubo nga baby diya sa inyong tiyan, no? Daghan kayo biopsychosocial ang mga hinungdan nganong naa man tay mga ingon aning problema. Sunod nga pangutana, unsa ka sa nakaingon ani ang pag-attempt na, nakukuha niya sa nabdos pa ko kana, usa na imong gi-attempt og abort ang baby, meaning whatever way imong gituok niya imong tiyan, imong gibunal intentionally, o ning inom kag abortifacient kaning makalaglag, usa na sinungdan. Siyempre, bis kay muhatag kag vitamin sa imong nagtubo nga anak, maghatag kag something nga makapatay niya kay di ka gustong matao kay unsa kay nungdan, mao na usa sa nakaingon, no? Pareha ra pug tanom. Instead nga imong bubuan og tubig para nga muhimsog siya tanawon, ang imong gibobo gas or gasolina. Siyempre, mutubo man gani na pero diferensyado gyud, ha? Mao to'y hinungdan akong pagtuo lang gyud, Miriam, naginom ka og something nga maka laglag niya, magka-cause og abortion, no? Sunod nga pangutana, 49 anyos, 40. Oh, wala na, 49 anyos na ko sa padihang nanganak ko ni Andre. Okay ba ning idara nga mga anak or may bati na siya nga epekto o resulta sa akong anak? Well, karang 49, murag menopausal age naman na siya, no? So dili good pareha nga kakuan nga pa kas 20s or 30s nga healthy pa gyud kayo ang imong egg cell, no? Akong balikon sa makadaghan, ang menopausal age sa mga babae is late 40s and early 50s with the mean age of 52. So kung 49 na ka, pagbuntis mo aning anak, bata, so naa ka, mura na siyang matawag na siyang pre-menopausal baby. I do not know sa imong sex partner o bata-bata pa papod, pero kung mas tigulang pa sa imo, mo na nga high risk na gyud magka-develop og congenital problem kay mao lagi na taas-taas ang edad, no? So wa ko magingon nga katong nangadad nag 40 pataas nga 50 nga di na mo pwede magbuntis, pero kinahanglan gyud mo areglahon gyud mo tarong sa inyong attending OB-GYN ni kay high risk man gud mo kay ug mabuntis mo nang inyong anak gitawag nag pre-menopausal baby, no? Oh, mao na. So, hinaot nakasabot ka sa speaker nimo, Miriam, diya sa Buaya, Lapu-Lapu City. Kumusta naman dahil si Dr. De Baron, no? Si Dr. Judge Palalay, ha? Inyong grupo diya, ha? Si Nilo, si Pato ko mga kaila diya, si Marlon, si Mark, kumusta naman mo diya sa Lapu-Lapu City, no? Dr. Boy Flores, ha? Musta? Oh, ate. Hapit na ako mamiss ang akong pinakagwapa nga amiga nga doktora, si Doktora Lourdes de los Reyes Atok, no? OB-gynecologist na siya, no? Diya sa Mactan Doctors. Mayong pagpaminaw. So, once again, ako si Dr. Rene Obra from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center. Thank you very much sa makunayon ng pagpaminaw sa atong mga RMN program, tas greeting din sa atong lugar. So, until the next time, hasta la vista. Bye-bye!